Gipaabot na sa katawhan sa Island Garden City of Samal ang pagsulod sa dugay ng gibaniog nga Davao City Samal Connector kun Davao Samal Bridge ug ang igong supply sa kuryente nga gihikaw kanila sa Davao del Norte Electric Power Cooperative. Gianunsyo na sa Department of Public Works and Highways nga sugdan na ang Davao Samal Bridge karong bulana apan wala pay petsa nga gihatag hangtod karong mga taknaa. Samtang ang Senate Bill number 10554 kun an act expanding the franchise area of Davao Light and Power Company nga pasar na sa Senado, gilauman nga nahimo ng balaod. Sumala ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy. Hopefully and praying that katong gi-announce nila, madayon na yun siya. Kay ang tulay as dito sa nakita nako na report from the DPWH, it would take 5 years or more or at least 5 years for the bridge to be completed. Ang isla sa Samal ug daghang lungsod sa Davao del Norte dugay nang nag-antos sa siga palo nga supply sa kuryente gikan sa Nordeco. Matud ni Mayor Uy, dakong kalambuan ug kaharuhay kung ang duha ka proyekto alang sa isla sa Samal madayon na. Nurin Michelle Ligonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.